Ang bakak dili makabarog atubangan sa kamatuoran. Matumba gina siya. Lingiyay mong tupad ingna naa kay pamakak. Na? Abot yung panahon matumba gyud ka. Kinsa man roy mas bakakon, mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Secret. Ana. Secret gyud atong tubag. Unsa may mga timailhan sa bakak? Unsay timailhan? Matod pas mga asawa kana kunong matas banag mamakak, di na kuno katutok sa mata. Oh, na siya. Di dili katutok sa imo bang di na mo ka eyes to eyes ba. Ana mag ang mata mag sagasa lang direksyon na kinsa marong mga mata nga makatutok yun. Duterte, Marcos Group o Pinklawans. Ikaduha, kanang mamakak para mapamatud-an ang iyang makabarog ang iyang gisulti, gamitan gina niya og kusog, authority. Iyang ipamugos ba? Moingon din siya, kinsa man ka. Wa ka kailan ako. Ana madayon na. Kinsa ragud ka. Ana, mugamit sila sa ilang authority, ipamugos. Mga nana, kinsa may pari din eh. Ana dayon. Kinsa may obispo din eh. Ana, mao na siya. Kinsa may principal din eh. Ana. Kinsa may congressman din eh. Kinsa may senador din eh. Ya, final dayon kinsa may presidente. Ana no. Authority na. Sunod ang bakakon mugasto ginagmaayo para matabunan ang kamatuoran. Mugasto gina. Muna kana mga bakakon gusto gina silang madato. Nga naman ang kwarta may ilang salimbong ali sa ilang pamakak. Di ba? Dali makitang mutahod basta kwartahan. Bisan ang iyang kwarta kinawat di ay. Di na ta mo question. Mingon rin tayo dito, hala, kadakos balay. Hala, kanindot sa sakyanan. Ana. Kay makuan man ta, mura man tag ma-amaze ba? Tungod sa kwarta. No, na siyang. Lingiyay mong tupad ina, daghan kag kwarta. Og daghan gyud na siya kwarta, pasabot, bakako na. Lagi. Basta daghan kwarta. Bisag pari pa na, nya daghan kay gitigom kwarta, bakako na. Ah, tanawa ng iyang kuan, tanawa ng iyang parokya, di ba? Nangaguba ang kisami. Kanang pari nga mudato og maayo, ang iya ng parokya daghang ing guba. Og wa may guba, oh, basta na yung guba. Wa na siya mamakak. Sa unya pa diro mudaghan ding kwarta. Ay, sayon na kay natanawon og dili guba ang parokya, guba ang mga kapilya. Wa maayo. Kay sigihan magpaamot ang mga taga chapels padung sa simbahan imbes nga ang iyang kolekta, iyang itabang ngadto sa mga guba nga kapilya, hastang guba nga kapilya pauamoton pa gyud. Oh. Ang kapilya gud in town mura nagngipon sa tiguang ba, gakango-kango ng haligi, hapit na matumba, butangan pag yung kuta. Kay mo iamot kada buwan. Ana na. Mo na resulta. At tanawa sa God, bisag sa atong gobyerno, tanawa, perti nilang datoa, pero tanawa ang mga flood control, tanawa ang PhilHealth, tanawa ang atong healthcare, tanawa ang atong ang atong kanini ang mga eskwelahan. Tanawa. Uy, tanawa. Nya porti nilang datua, nakapalit pa silang mga jets personal nila. Napa sila yung mga malita-malitang kwarta, purtig yung daghanang kwarta. Nya tanawag na itabo sa tong nasod. Mao na siya ang mga bakakon. Mailhan na nimo sa iyang tinanawan, sa iyang facial expression, mailhan na nimo siya sa iyang paggamit sa iyang gahom, sa iyang authority, kay ipiya ginang ipatuman, mao nang ginganlan bitang Kristo og mga bakakon or hypocrite ang mga Pariseo ug ang mga pari sa iyang panahon, kay ila man jud ipamugos ang ilang gusto, sila man gyud masunod. Gikoreksyon na ni Jesus. Gilansang si Jesus sa cross. Nalansang si Jesus. Porting pagkalansanga. Kay gigamitan mag-authority, gigamitan pag yung kwarta, gipalit si Judas. Judas, tanawa karon sa ato mga politicians, daghan kay mga Judas eh. Kana bang suod nimo sa una, nya karon ni kontra na nimo. Ana, na ana, daghan diya. Nga sa una, hapit na lang na mutila sa imong lapalapa, pero karon, mura kag basurahan oy. Ana, na ana, tanawa sa og mao na say makapaboring usa, tila na sa nas lapalapang makanahan. Ana na. Karon bitaw kanang impeachment, sige man ko paminaw sa lain-laing side. Ang ako yung na matikdan og mao ni ang conclusive nako nga nakita ang ilang impeachment complaint way klarong ebidensya. Mao na ang gitubag sa dito Committee on Justice, ang gitubag sa mga defense lawyers ni Vice President Sara, niingon sila, unsaon na mo pagtubag sa inyo mga pangutana nga wa man mo'y ebidensya? Unsa may among tubagon? Kay mura man gud og kana bang ikaw, Padre Siano, naa kay anak. Mingko, oh, wa ko'y anak ko eh. Sige, pruibahi nga wa kay anak. Murag inana ba? Di ba, naaman nas panultiho nato, kay ako di man ko lawyer sa no nga civil lawyer, naa man ginang panahon nga ikaw gani ni accuse, naa nimo ang burden of proof. Og ikay ni accuse nako, pamatud-i. Ako'y imong gipasanginlan niya, ako na nooy mo pamatuod nga sayop ng imong pasangil. Nausa nabali na hinuon eh. Ako na nimo. Mao may nahitabo karon, ilang patubagon ang Vice Presidente didto sa Committee on Justice, pahimo pahatagon siya mga ebidensya aron ma-refute kuno, matuis niya, mabatukan niya ang mga akusasyon. Pahatagon siya ebidensya. Tubag ni BP Sara, you are fishing evidence. Unsa namingwit mo? Bisan ang mga lawyers, kibaw sila ana nga usa na sa mga techniques, duwa na sa korte. Ana, og duwa na sa mga bakakon. Kana bang ako kang i-accuse, nya pamatud-i nga sayop ko. Oh, ana. Ang sakto, imo kong gi-accuse, pamatud-i nga sakto ka. Nga, ingon ana ko. Hay mang ebidensya. Example, salin ko no. Maura ginailang balik ba, usas gibalik-balik. Ang salin sa Vice Presidente na ako no'y dako nga gap ang past ug ang present. Kani kunong gap, mao kuno ni ang iyang hidden wealth. Ingon tubag sa Vice Presidente, unsa man ko diri aning number of years, aning gidugayona, nagmika ra ko, wa ko'y gibuhat. Ni trabaho sa ko, mo nang nisaka sa nang ako dihang assets. Unsa gamika ko sa amo? Mao sa tiyang giingon sa mga tiguang ko no, gamika mao na. Unsa gyud ito nang gamika? Wa man sa ko kay ba unsa nang gamika. Unsa na? Kana way gibuhat ba? Sige lang hingut anay. Porti sa taon kuno niyang trabaho, uy, hasta ang iyang bana, trabaho sa maayo. Maubita na nga usa kuno diha sa member ba o chair ba na sa committee, nami kuno nay utang nga 8 million pa siyang bana. Wa pa mabayri. So, nga igsuon, kining bakak nahitabo sa ni sa unang pagbasa. Makarelate sa taning Susana nga mura sa ning si BP Sara. Babae man, babae. Guwapa kayo. Yes, BP Sara, batig naong guwapa. Layo ra kay nang naong ninyo eh. Sus. BP Sara, kita man ko niya diha sa pagkita namo. Oh, simple siyag naong pero captivating iyang beauty. Ah, dako sang atay BP Sara. Bitaw. Og di pa lang jud ko pare. Joke. Og di pa lang jud ko pare, mohangyo jud ko ato mo kiss ko nimo, BPB ana. Pero kay pare man ko, adon lang ko sa madre. Guwapa kuno kay na si Susana. Buutan pagyud kaayo. Usa ka Israelite, guwapa kaayo. Dunay duha ka lawyers nga mga laog kay unod, nadani sila sa ilang kakuan, kaulag. Ilang gipangitaag paagi nga ma-corner nila para ma-rape nila si Susana. Ug tuod man, sa dihang naligo siya didto sa iyang garden nga siya rang usa, ang mga lawyers ning kalit og sod og giingnan siya, "Wa ra bay laing tao dinhi, sugot lang namo nga makig-sex mi nimo. Di kay ka mo sugot, i-accuse ka namo nga dunay laing laki dinhi nga imong gikadog nga amo kang nasakpan." Di ra ba kakaikyas kay mga lawyers ba yami? Nya ang ato bayang balaod nag-ingon, duha ka saksi ang magkahiusa, tinuod na. Nya duha na gud midaan. Unya ikaduha pa gyud, ang babae way katungod nga mo reklamo. Nya babae baya ka, lawyer pa gyud mi, laki pa gyud mi, duha pa gyud mi. Di ningon si kuan, nakaingon si Susana, "Wa jud koy lusot ani. Og dili ko mo give in, patay ko. Og mo give in sad ko, patay sad ko sa Ginoo. Ah, palabihon nako nga mamatay ko sa kamot sa tao basta di lang ko ma matay sa kamot sa Ginoo." Mao tong nisinggit siya. Pag singgit niya, gi-accuse dayon siya. Og gi-shortcut man ning atong pagbasa karon, gisugod na lang pagbasa sa dihang gihukma na siya sa kamatayon. Og niingon dayon si Susana, "Lord, mao ba ni ang mahitabo kung magtinarong ta, patyon ta sa mga bakakon?" Ah, niabot dayon si Propeta Daniel, batan-on pa kay siya ato. Og iya din giingnan, "Kamo ba mga buangon mamo, susiha usa ang ebidensya. Ila ra man ang sulti, ila ra man ang konklusyon." Mao sa naron ang giingon sa tubag sa kampo ni BP Sara sa mga accusation sa impeachment. Inyo ra man ang mga konklusyon. Wa man mo'y ebidensya. Ang inyo ra man ang mga haka-haka, inyong mga inference. Kana bang nakita nimong ga holding hands ang pari o ang madre. Inga, "Ala, kabit na sa pari. Kabit sa pari." Ana, ang madre kabit sa pari kay nag-holding hands. Susiha o sa nganong nag-holding hands, nadagma intawon ang madre, di nahapit kalakaw, giagak sa pari. Sabaya mo oy. Ah, tanawa dito ang ebidensya, di ba gahubag ang tiil sa madre? Kaya gikan intawong naghatod sa kolekta dito sa kumbento, nya natapigas na ana, nadakinas, di giagak sa pari padung adto pauli. Ingnon yung kabit. Tanawas ang ebidensya ba? Ana. Mao na nga niingon si Daniel, "Aato sa ning balikon, iabli ang kaso." Ah, pagpangutana niya, i-cross-examine ta ni Beb. "Ikaw, diin man nimo nasakpan ning babae nga nag-sex?" Yun siya, "Didto sa kahoy nga guma." "Ikaw, diin man sad nimo nasakpi?" Ingon, "Didto sa kahoy nga, unsa to? Ruble." Ah, bitaya ning duha. Ah, patay ang duha. Wa naman magkahiusa ang ilang kuan, ilang testimonya. Og mausad na ang nahitabo karon sa impeachment. Mausad na ang nahitabo sa kanang pagkapriso ni President Duterte didto sa ICC. Mao gyapoy accusation, why ebidensya. Gani naroy Japanese researcher and member sa human right advocate sa United Nations, iya yung brutally ha, frankly niingon gyud siya, ibalik si President Duterte sa Pilipinas kay wa siya kaso, that is illegal ang pagka pagkuha niya. That is against the international principle for human rights. Ditso ganyan gisulti. Ambot gipaminaw ba? Murag wa man. Ana. Nga ana nang hitabo na nato. Pero kung sundan nato ang kinabuhi ni Susana, kinabuhi ni Kristo, ang nindot ay natong saksi mao gyud ang Ginoo. Mo na ningon si Kristo diri sa atong kaning-ganing ebanghelyo. "Oh, ako rin nagsaksi nako, pero wa man mo kailas akong Amahan, siya sad nagsaksi sad nako. Duha nami." Nya napagi Holy Spirit, tulo na. Pero wa man sila makaila sa saksi. Pasabot ang ato gid ang tinuod nga witness mao ang atong konsensya. Eh, lingi ay mong tupad. Ingna, kumusta imong konsensya? Ala, makonsensya gyud ka. Ah, tanawan aro mga bakako na to, mga officials. Tanawa, ang unang nahitabo, ang ilang naong murag balo ni kuyos. Ana ni kuyos. Kay di naman nahapit katog kay makonsensya man ka. Konsensya ka eh. Nya wala na'y kalipay karon igtog ana makadungog na sila sa siyagit sa mga nabanla sa baha tungod sa ilang gipangkawat nga budget sa flood control. Kanang naas DPWH nga nangawat, kanang wa nagbinuang, di na nahapit katog na tanawa ilang mga naong, tiguang na kay tanawon. Ngano man? Tungod na sa ilang pamakak. Patyon ka sa imong konsensya. Nya nagkaaway-away sila. Sa una, kuang kay na sila, hiusa kayo. Karon nag-away-away ang ilang mga katarungan, hala, nag-ana-ana na, na nagkabuang-buang na, nagkayabag-yabag na. Nya ang kinsa tong murag mo mubiya nila, ila sa dayong atakihon. Ah, suod kay sila ni Zaldy Co sa una. Karon Zaldy Co lain nagisulti. Ah, wa na giatake nagmaayo. Suod kay sila sa una ni kinsa toy ana sila, si kuan ba, si yaning Vic Rodriguez, maugunay ga tuboy sa atong presidente para mahimong presidente. Ah, nisultig lain na karon wa na. Suod kay silang Saras una, pertig yung suora unit team ko. Ah, karon gi-impeach na. Ana na dili maka-maintain sa relationships ang mga bakakon, dili ka maintain. Pero tanawa ang mga kaanib diri, kana bang tinuod gyud ba nga die hard sa usa ka partido nato. Mao na akong ilhanan nga politisyan nga tinuod, dili na sila magkausab-usab ang ilang banding, ang ilang loyalty. At tanawa kinsa man ron nga mga grupo nga wa gyud mabungkag: Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Ana, kinsa nang naka-maintain sa ilang relationship? Dili gitingali perfect, pero mura bag mas dako ang ilang na-maintain kaysa nabungkag. Kanang wa mag-usab-usab sa ilang mga desisyon o baruganan sa kinabuhi. Kay namaro ilang giingon nga mga balimbing. Kanang wa ba magtabok-tabok og loyalty? Kana mo'y tinuod na leader. Kay ang iyang konsensya dili mag-usab-usab kay lig-on siya baruganan. Bisan pag di kadaog, maora gyapoy baruganan. Bisan pag atakihon, maora gyapoy baruganan. May kamo mga asawa, kulatahon mo sa inyong bana, mubuwag, dili? Ah, mga bakakon de mo. Ah, buwag ag kulatahon nga imo na nang gisaad didto sa kasal nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag nimo. Nya mubuwag ra day ka, wa pagi ka mamatay, bakakon ka. Pareha ra kas nag-ingon nga kanang build, build, build sa previous administration, ilisa na nato BBM. Unsa may BBM? Build sa to, build, build better and more. Ah, nindot ta paminaw. Build better and more. Karon, unsa may nahitabo? Eh, manindog na ta ay.